Hi mga kapiling guwapa, so karon kay balik aninjog man lagi ta kay lagi gusto ta magpapiling guwapaan. So kay nag-diet naman ko kay lagi December na. Dayon maode ni ang breakfast na ko karon so black rice for the gukuan ni. Dayon ako lang nagiparisan bulat og isda nga tinula. Kay para nasa ko'y protina. Kay importante magud sa mag-diet ka is kailangan gihapon kang mukaon og rice. Pero ang rice nga imong kaunon is pwede ka sa red rice, pwede pod ka black rice. Pero kung mag-diet ka, mas better na black rice ang imong gamito. Kay ang black rice mo taas siya og fiber, og taas siya og protein, og taas siya iron versus nimo sa white rice. So mauna, kung gusto mo maniwag o gusto mo mag-diet, so go for the black rice. Dayon ang black rice at mga kapiling guwapa is dugay ka og sa isa kadlaw ko isarasad ko mukaon og rice ka narang black rice. Dayon kay nag-low carb man ko so kailangan lang ko mga vegetables or fruit ang akong kaunon. Og 2 weeks na ko nag-diet, nag-exercise ko og nag-low carb ko. Unya na nako reprix akong lawas kung musiksi na ko